Igsuon, gusto ni Jesus nga mo matured ang atong pagtuo ngadto kaniya. Gusto ni Jesus igsuon nga mutubo ang atong pagtuo ngadto kaniya. Mutubo ang atong relasyon ngadto kaniya. Gusto ni Kristo igsuon na samtang magka-mature ang atong edad niini nga kalibutan, magka-mature usab ang atong pagtuo ngadto kaniya. Tungod kay ang atong pakigrelasyon o ang atong pagtuo ngadto sa Dios, igsuon dili pagwapuhay, dili padatuay, ug dili pa idaray, kundi pasiryosohay kung unsa ka matinud-anon ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Gusto ni Jesus igsuon nga mo grow ang atong pagtuo. Gusto ni Jesus igsuon nga mutubo ug mo-mature ang atong pagtuo, nga samtang nagkadugay kita sa atong pagpangalagad, magka-mature usab ang atong pagtuo ngadto kaniya. Kung nagka-mature ang atong edad, gusto ni Kristo igsoon nga magka-mature usab ang atong pagtuo ngadto kaniya. Nag-ingon ang iyang pulong sa Marcos 10 versikulo 31. Apan daghan sa nahiuna karon maulahi, og daghan sa naulahi nga karon nahiuna. Buot pasabot igsoon nga daghan ng mga tawo nga nangalagad ngadto sa Ginoo. Daghan ng mga tawo nga nag-serve ngadto sa Ginoo. Daghan ng mga tawo nga nagtuo, nagsimba ngadto sa Ginoo, apan wala ni mature ang ilahang pagtuo ngadto kaniya. Gusto ni Lord igsuon nga mo matured kana nga pagtuo. Gusto ni Lord igsuon nga mutubo kana nga pagtuo igsuon. Mutubo ang atong relasyon ngadto kaniya. Tungod kay daghan ang nahitabo karon dinhi sa kalibutan nga dunay pagtuo, dunay Kristo, apan wala mo grow kana nga relasyon, wala ni grow kana nga pagtuo, ug daghan nga naulahi karon nga ulahi na sila naka-realize nga ang Dios lang gayud ang ilahang angayan nga pasidunggan, ang Dios lang gayud ang angayan nga alagaran, apan nagpadayon sila, naningkamot sila, nagpakita sila ilang gipaningkamutan ug ilang gipakita sa Dios nga sila matinud-anon nga nag-alagad og nagtuo, matinud-anon ang ilang pagtuo, ilang gipatubo ang ilang pagtuo ngadto sa Dios, ilang giprove sa Dios nga gikan gayud silang nahuna kasing-kasing og kalag nga matinud-anon gid sila nga nag-serve diha sa Dios. Mao kanay gusto sa Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi igsoon. Gusto ni Kristo nga mutubo ang atong pagtuo ug ang atong relasyon ngadto sa Dios. Maong samtang buhi pa kita, samtang ania pa kita nini nga kalibutan, maningkamot kita igsuon nga mo grow ang atong pagtuo ngadto kaniya. Mo grow ang atong relasyon ngadto kaniya. Dili nato tugutan nga samtang nagkadugay kita sa pagtuo sa Ginoo, nagkadugay kita sa pagpangalagad sa Ginoo, ang ato lang edad ang ni mature o ang atong pagtuo wala ni mature. Ang gusto ni Lord igsoon nga kung ni mature man ang atong edad karon, mo mature usab ang atong relasyon o ang atong pagtuo ngadto sa Dios. Amen. God bless sa tanan.